Biyag ti tao. Unay kamutan, iha. Amo makasapulan tayo day agatad para iti operasyon ni Papam. Ngam apaya di mo inanadahan. Mama, jak namin napuutan ang nakaturog ak ijay lukan. Gapo siguro iti banog kan puyat ko amang bambantay kan ni Papay sa ospital. Jak napuutan ang naragrag ko jay baga nang ikabilak iti kwarta. Jak namin naisiper ti dak kalabag ko. Mama niya daramidag. Sigurado sana magustuhan ni Manong Hiner. Numamuan na daytoy. Lakit di Ay, sapay nagrigregatan ni Manong mo day agatad ijay abroad. Tapno la daramatan ni Papam iti panagpa-opera na. Anya daramidan tayo, Mama. Ikararag ta sapay kumata na dalos ti panagpuspuso tay tao anak kaalay ti day akwarta. Kat isubli na kadata. Uwan, Mama. Sapay lang kumangarot na makonsensya na sino man day jay. Awagak ni Manong Hiner. Kat ipakamog tinapasamak. Makaamuditan manya ti ibagana kanyak. Tinapatag kat mamuan na. Sikati makaamu, iha. No ako nga tanya ngay ngarod. Awan mabalin, anak ko. Agyamanak. Nakarwarak matlangan ni pagpaludan. Kamu dyan na. Makaawid ak matlangan ni lugar mi. Adon tinagbaliwan na di lugar. Imma doon ti balay dito eh. Ang kureka. Akin bag nga tayo dito at na dito nagluga na kachip. At nga tayo nakargarag. Inasayan. Inayadag ayasidag di abay ko. Total. Pag may saakmat ka na pasayro. Kat awan makakita kanyak na bilang lang. Patay ta. Awan mat siguro ti mali ti kasto nga ramita. Tsak mat tinakaw. Tanapidot ko mat itilugan. Anya nga tatilinaon na ti abag. Ay na, masong apo. Kamaudyanan na. Nakawid ka matlaang. Kunak numatay ako, adi ka man lang makita. Nabigsa kayo pa'y matlola. Mapayag kayo pa'y matay. No amok la ko mga ita, ti iruruar mo ijay pagbaludan. Sinukun ka ko maapo. Sana na masapol, Lola. Mabandog ka lang agbiyahe iti adayo. Malangarod, tay nakagluto iti pangaldawan ta apo. Pagsidaan ka man iti ba mandaw ka? Nagimasan nga, Lola. Awala, tatulungan kayo magluto. Agpili sa klabiit. Nagado akwarta tilinaon na jabang. Maso nga po. Ato'y nagitay ulos kan pungan mo. Nay, apay day ta masaong. Nagadumot a kwarta daytan. Nangalaam dita. Napidot ko, Lola. Anya, nang pidutam ngay. Ijang nagtijay panagluganak. Tsak in pag-aro padak kalagatan ti karga na ti abang. Ay na, isublim dita, apo. Di mo tagikuan ti mo ako kwa. Amang ano na patag ti pakaramatan dita kwarta. Lola, sayang. Mabalinan na iti apang rogyan nga negosyo. Ay na, di ka ko mapasuliso, masong. Sabay karuruar mo lang iti pagbaludan. Di mo't nagkarika, nagbalbaliw kan. Uwan, Lola. Sorry, nukas niya tinaybagak. Ala, isublik na ito eh. Gusto kayo. Nagbalbaliw akon, kat jakon kayat yagbasol manan. At damat kat di nakitak awalit iti bag. Kat at na nakitak nga ay dito eh.
Padasak akong takan. Hello? Sino da ito'y? Hello? Si kakatitag nagan iti Ellen Albania? Ha? Uwan, sir. Apay ka di? Sino da ka di? At ka di mapugpukaw abag mo? Ha? Uwan, sir. Adda karga na kwarta. Siya pinakapilot iti magdo iti unang gym. Kat nakita iti item, ti contact number mo. Iso inawagan ka. Lukas ta. Oh, Diyos ko, agyaman ak. Ibagayon no sa dino ti pangisabata kiti naragregyo kwarta, ma'am. Sige, sir. Ibagak ti lugar pagsarakan ta. Mama, aday mawag kanyak. Katsak amo nagpaiso ti bagbagana. Adda kanugan ko na tinaragag ko abahan. Ay na, Diyos ko, agyaman kami. Makisinara ka kiti dayja tao, mama. Alang arutan masapul tayo na dya kwarta. Ala, takuyugan ka anak ko. O sige, mabit lang nga rutag palasak. Ay na, agyaman kami baro. Kung namin ano saanan ang maisubli ka na kami na dya kwarta. Mang Masong, agyaman kami ha. Kas pagyaman mi, at ti parakan ka. Sapay ko mata makatulong kan ka day ta agatad. Saanan, ma'am. Pakaragsakak ti makatulong kada kayo. Nga awan namnamag akasukat na. Alakit din baro. Awatamon, basit laban nagdayta. Saanan na. Mas kasapulan nyo rayta. Tanakunayo kat nga ron nga dahi hospital ti asawa yo. Saan na kumapakadanagan? Agyaman kami manan, Mang Masong. Day, nagsapa ka mo't nagriingan, apo. Parbangon pa lang, Wala tama pa na kiti uma. Pagdalusak man iti pagmula kiti nateng kan prutas. Malang raw, ngamangan ka pa Tamalinli na yun di inapaw, Mang prito aklabit ititlog kan tuyaw. Saanan, Lola? Mga anak to no agawid na. Mabisinan kan, Saan, Lola? Agawid ak ano marik na akong tibisin ko. Kabaudyanan na, ininutan ti panagsubli ti pigsam lakay. Uwan nga, Rod. Naayat mo na iti Diyos ka na tayo. Bakit? Kan naimbag ko na tanakonsensya tinakapidot itinaragrag jay anak ta kwarta. Isu nga adda pinagpaoperam. Ay na, Masong, nadamag mo ka din. Ano ka naman ti mapukpukaw ading won dagiti ka aruba? Uwan nga, Rod, Lola. Sapay plano kumamat ti mang taragan ni Tinuang. Ngam saan pa lang ita, tani? Amangan kit di no mapukaw. Ay na, diyo ka di madlaw, kakaro ba? Nagrugay ti pa nagpukaw ti dingwan dito lugar tayaw. Idi nakaruwar da dya Masong iji pagbaludan. Iso adakkel ti atap ko nga iso tinang takaw ka dagi tinapukaw a dingwan. Ayaw na kayo umutan. Nagalasan ti kastang ibang bagayaw. Apay, ada pamanak-nak yaw. Ajay apok ti agtatakaw. Ay na, di ka kumamasasair, nanalinda tapod no mga meng. Sigud mat, ngawan mapukpukaw a dingwan. Nga manipod na karwar iji pagbaludan di apong. Agpukaw man namin na dingwanan. Di kay basta pabasulatan noon pamanak-nak yaw. Siya nagapaw ta nagapoy jay pagbaludan jay apaw. Katisun ti atapan yung agtatakaw. Day talag chis-chismis ti ambo yung arabidan. Uray kumano agpaisaw. Unay matda kita karuban. Nagalas ti aramida. Ay na, Lola. Di yung ka di ikaskasuidan. Nanggagkumat na kitan. Ngam, tsak sasaw. Tawan mo't kinapod no ti pamabasol na kanya. Siya ti masaksakitan iti kasjay amang magkuwa po.
Gapo ka day, tasigod nga darikod mo. Kasi kamot di pabasulan da, tunggaladag po kawading wan. Lola, Dahil nga ti mabay da. Supay mo ti makakardang agsasaw iti kontrakan ka. Awan pa'y serbi na kabagyan. Ala, saan ko man ngagsaksakit tinagamyo ka nakwada, Lola. Maawatak, tandakat nga ron madi ana palabas ko. Awan na sayata mapasamak no tutupak ina. Ad-ad na lang nga dumakas ti panagkita da kanyak no bilang laing. Diyak nga minan kabahila na palabsan ti kastoy amang mangag ka. Kontrakan ka, apaw. Ante Mayda, anda, takayat kayo kumama kasarita. Ay na, Masong. Amo mat, anagado ti customer ko dito tersena. Di man disturbuan. Inranak ka talaga nga daragiti kakadwa machismosa, ante. Na, apay nga yakas ta ti panagsasaom kada kami. Ante, di kay kumamat agpabasol latan no awan pamanagnakyo. Diyak ko man aramidan na ito eh. Ngamdiyak namin magustuhan apat ninolak at may ramraman nga agparparikot. No awan kinapudno na di aguli magkalatan. Uray aguli magkag. Gamda kayo matisaan nga agtaltal na ante. Pangaasiyo ko ma. Isardang yun timang daddadaali ti padayo a tao. No da pa manaknakyo, iparang yo. Ngam no awan, aguli magkayo. Narabian ka masunga po. Inaradok namin tay pagmulaak, Lola. Inton bigat, nakasaganan ang mamulaan. Inayabak ni Tata Berting akadwag inton bigat. Ala, agi na nakangarudan tamang rabita na po. Kunakmet nga umuna kayo namangan. Ay na, sa anak pa'y mutamabisin itay. Nga may tatandakan. Balik na kung tibisin ko. Nga lang ron, mangan tayo, Lola. Anya, papaayaban, dak iti barangay hall, Lola? Wala po. Kasano, katipatangkan na kita karuba. Asika timang taktakaw ka na iti dingwanda. Ada ka nung amin nakakita idirabikan ka iti bangkag. Anya, kat nag-overtime akmata nagarado iti rabi Lola. Sumat nga ruti imbaga. Nga may papilit lang tanag iti karuba ti kayat da. Unay damatan. Nagdakas la una yun ti pagkitkitaan da kada tao. Ay, kasano na ito yun, apo? Ala, Lola, di kayag da nagtasyak ti makaam mo. No kayag da, kat agsasango kami amin iti barangay hall. Tapno malawlawagan ti amin. Ay, umayak mo ta po. Saan na, Lola? Taamangan no, may stress kayo na ijay. Kabaalak na ito eh. Kat, kumusta ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall, apo? Awan ba managnak da, Lola? Isa di dak mabali na tudun latan ngagtatakaw. Isuda pa ikit di ati inungtan ni Kapitan. Taadda na tiliwan tay may sa akagawad na nga agbasak-basak itaglawlaw iti rabi. Nalabit, isuda gijayan tay agtatakaw iti dinguan. Unay mat nga mina na pa nagpampanunot ti adda ka na kita tataw. Ay na, pasensya kan, Masong Barok Nagbidot kami iti atap kan ka. Natiliw matlaan ng tagtaktakaw iti dingwan may. Auntie Mayda, Sumardang kayo mga taitan, Mayda. Kasimot to'y apo. Ngawan mo't dakas nga aramidan na. Wan Nana Linda. Kat pasensya manan. nay, asino ti kinlugan iti nagsardang di tabatog, Lola? Wan nga raon. Awan mo't namnama ka siya nga ilita-ita, apo. Amangan mo bisita ti Karuba. Nay, dito'y mo't balay ti pagturungan dagiti bimaba iti lugan, apo. Ha? Wan nga paiso. Ala,
Urayon tayo no niya tigagarada, Lola. Naimbagabigat mo, Mang Masong. Ha? Ma'am, ta kayo matgayam na ita. Umunag kayo pa ya. Agyaman kami. Ala, agtugaw kayo, ma'am. Pasensya kayo na, tani. Nanumulaang ti pagtaangan mi. Awan anyaman na, Mang Masong. Aywan, kadwak ni Manong ko ahener. Nabayagan akayat na kaamam-am mo. Ngam italang amin anak kaawid diti Pilipinas. Kan naadda ni ti Gundaway. Ha? Kaya't ko tiyagyaman kan kay ti personal. Ngamin, nagkalabanag ti naramid mo para ti pamilya mi. Kaya't mi kumatiyag supad kan kay tata nakabangon man ang ti pamilya mi. Kaya't naimbaganan ti amami, gapoy ti dadya kwarta. Ha? Ibagam lang, noan niya ti masapol mo, kapsat. Allah, kababain, sir. Di ka ko magbabain. Kaya't ko ti makasubad kan ka. Kaya't di na ko man pagkadkadan. Sa anak nagkidkid daw iti bayad ti naramit ko, sir. Tulong ko na dyan ka na kayo. Tinulungan na kami. Iswa tulungan na kami at kapsat. Nalawa mo't gayam ti farm nyo, sir. Sakto lang, Mason. Manipod nagimbag ti amami. Ininot na nakapundar kami ti saniko ami. Ken agtutuma ang negosyo. Kasta ka ni, sir. Sika pa lang tagbali na caretaker diti farm. No? Okay lang gan ka. Wala, sir. Nasimak nga garden. Iso ano kaya tiyo, dalusak pa'y taglawlaw, ta mayat ang mamulaan ni tagduduma anatan. Ala, sikat di makamo. Pangala ka di kadwa mo amang dalos, tapno di ka manigatan, kat sikamatan di makamo amang mula. Saan kayo ka di nagtalinag dito sir? Ado pa'y tinaskan nga siya kasuwa ka di syudad. Kabalam ka ni tiyag drive? Wala, sir. At dapat lisensya. Ala, ikuyog kan to iti syudad. Tapno makapasyar ka ba di dyan? Ay na, nagsimpat kay launay kanyak, sir. No pa'y didak pa'y unay anam-am mo. Diyak kaya't nga ilimad ti kinatawag ka na kayo. Tatagkal unay ti panagtalak yung kanyak. Kinapuno na, may saak na ex-convict, sir. Amukon ti may papanit ti dayta Mason. Kasakbay ang nagkita ta. Nagdamdamaga kiti may papanit ti kinataon. Kaya naibagada nagbalbaliw kan. Wan sir, talaga nagbalbaliw ako. Tadyakon kaya tasubyan ti sigod nga aramid ko. Nanguro na ita, ta bakitin ni Lolak. Kat awanan sa bali anam naman na amang tulong kenkwana no sana siya. Ngam tiyan sakit. At talata na ito saan na mamatya nagbalbaliw akon. Noon niya ti panagkita da kanya kiti kalabas. Isulat na naging gaita. Nagdakasaklat na iti imatang da. Ala, di mo kumay kaskaso ti sabali at tao. Agsalukag kakit di. Tapno mapasayat mo ti biyagyo ka ni Lolam. Di mo ikaskaso na kita klase ti tattao. Nay, at dapat man na deliver agraba kas kada semento di tabatog ti balayo ang tilinda. Apayan, diyo ko naan apapintasan nyo man ang ti balayaw. Kano kalkalpas laan na renovate. Ay na, diyak kambuno niya ti plano ni Masong, Mayda. Ado siguro ti urnong ni Masungan anya. Madlaw ngamin anasingpet jebus na. Kakanayon da nga itulod ditaw eh. Wan, nagpaisot ako na Mayda. Talaga nasimput na gitibus na. Ay, naimbagpay kat ni Masong. Napintasan ti biyag na. Nga uray kasjay tinaglablabasan na. Wan dakal ti kasi ti Diyos. Kanayon ko ngamin nga ikarkararagan jay apo. Amom, nanayap apal ko man ni Masong kadagiti anak ko. Ay wan, kumusta ang dagiti anak mo?
Nakalpas na siguro niti panagadalda. Ay, nakagraduardan. Nagpadaan dalaki di mo ti sana nakapasay ti board exam. Anya, ay katulitan damanan na. Ay na, inaramid da, nana, awan matlat da. Sa bagay, alumat tita ti mabalinasar kanda trabaho. Dulakit data sanda na pili ti trabaho. Ay, masuronak nga road. Tadi damot kaya tagsapol iti trabaho da. Da ito'y malata tersenan tinamnaman da pangalan iti Naldo apagbiag may. Di damot amo ti tumulong. Anya, apay nay, sayang dinadalda. Wen nga road nana. Apaandak met no pilitek ida agsapol iti trabaho da. Ay, nagtatangsit da. Di da kaya ti madikdiktaran. Ang kasaritak tuman ni Masong. Tanwadaan mo na pangisarkan kadagiti anak ko. Isaragnan. Ora niya trabaho di tana. Ay na, nagpintasan ti balayo, Masong. Talaga pimintasan ti biyag mo Kasi na, ante. Orekas niya tinaglablabasan ti biyag ko. Nailintig ko na iti bindot ko. Kat simaya ti biyag ko. Baban ti tulong ti Diyos na marswa. Wen nga rod. Ay na, Masong, sorry manen Ay na, mababainak kan kabarok. Awaran kanyak na dyan ti. Lipatan yung nagyay. Ay wen, amangan numabalin mo nga irekomenda dagiti anak ko iti bus mo. Naimbag no kayat da, ante. Kayat da, barok. Basta sikat ti mangibaga kadakwada. Amok nga min akabainda ka. Tano siyak ti mangibaga ay sigurado nga paandak manon. Ha? Sige ante. Padasek to akasarita ti boss ko. Sige, kasapulak ti dadto mapaya trabador para jay farm Masong. Ayabam to ta kasaritak dagitang aplikante. Agya manak, sir. At damat sadsadot dagityan sarrek mo nga trabaho kanyak Masong. Napukawan ak pa iti kwarta. Ket nakitak iti CCTV. Isuda tinang takaw iti mapumpukaw ang kwartak. Anya? Allah, pasensya kayon, sir. Idarom ko kumayda ng saanan. Ikataklangan nida, tajak kayat tikas niya klase ti trabahador. Agtatakaw na lang arunan sa dapay. Pasensya kayon, sir. Jak amo kastagayam ti galadda. Professional da ngagpayso. Ngam adda sa bali agaladda. Sa bali, ti ugali da. Kanayon da pa'y nga agapang agkapsat. Madlaw nga awan sursuro da. Pasig nga kakadakas sa sarita, ti rumrumwar iting iwat da. Sir, iso nga inawat ko ida, tayong pagpagapukan ka, Masong. Ang gaputakas niya mat, ti ugali da. Pasensya. Ngam ikadag ida. Siyak ti rumbang agkidaw iti pasensya, sir. Ngamin, siyak ti nang isirrek ka na kwarna. Ala. Bayam na itan. Sana bale, ta inikat ko idan. Ay word. Agsubliak manan ni Jabrod, kat ikuyog ko ti kapsat ko. Kat ne, nakapsot mo tan nang ititadakal ko. Iso sikapan lang, ti pangitalkak ka na kwarna, wan? Wan, sir. Awan problema. Kasta matan nang iti farm. Sikam ti makamo ka na kitjay. Dakkel ti panagtalagpikan ka. Iswasika ti pangitalkan mi ka na kitjay. Amumatan ti araramidam saan? Kuman sir, kat ikarik. Tsak to pulos dadaulan ti panagtalak yung kanyak. Ay na, siyak pa yun ti mababainikan ka, Masong, barok. Gapo iti inaramid dagiti anak ko. Sayang ante. Tapos saan da nakapagbayag iti trabaho na? Wen nga rod Ay, mangibabain dagiti nga anak ko. Numot nga minada korek tarag amadi nga aramid Apa endak mo.
Sumba-sumba tandak. Ay wana, pangaasim ka di ata di mo sasaritaan ka dagiti karo, mati narami dagiti anak ko. Tanay nakababain launa yun. Nakadalda pa'y mga rodam ako na, ngamkas jay mati naramid da. Kababain. Wananti, di kay madanagan. Tas saan ko nga ugali ti mang sarsarita iti kamali ti para katao. Tawan na pinta sa maganap ko dita. Alanti, ikararagan tayo lahat na nagiti anak yo. Tapno malawlawagan ti panunod da, kat baliwan dan ti madi nga aramid da. Biyag ti tao. Ay na, simbangput ka magaya man na nagkapuwi dyan syudad, Jimmy Baraw. Wananti, Ay kay, nakibalay nga, hindi ta may patpatakder dito sulat, yung Jimmy. siya kanti. Basit la balay ti patagder ko, ta basit matlat urnong ko anong trabaho iti syudad. Ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawam. Agi patakder kan, iti balay mau. Wananti, tapno daman mat pagyanak. Jekab sa ko ngamin tinang tawid iti balay mi. Kat mabayinak mo na makikabalay ka na ko na. Nanguna kat ano na itang nakda. Ay, kumayat Ay, naimbag ka pa'y. Baro ka pa'y laan. Engem adan balay mau. Ay, yap apal ko jay anak ko ken ka, Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikab-kabalay pa'y lang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masagtog mo ang makikonstruksyon. Nasakit kang ti ulo na ang mainitan pa. Iswada kami kani angkel mo ti mang bibiyag kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maistresa. Ala ante, adan tulap ta siguro. Makasapol tulap ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan latamukon ka anakan. Kasanog ang makasabol. Kat saan man nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintun bigat dyan na batay lakay. Ala, tayo nakagpakiskis itong bigat. Ada pa'y may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate maipakiskis no maibustay jay. Sapay masikog manay jay manugang mau. Day jay mula manugang mo. Sikog! Asikog. Ang muna nagrigat ti panagbiag. Ang sikog paila sikog mata. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya siguro no lumasin dan iti pagnaidanda. Tano addada akanayon iti pudirta. Mang namnamadalatan iti tulong ta kadakwada. Papananda kumagay, kawam balay da. Ay, day tangarot ti problema laka. Di nalatultulado jay kasinsin na. Nakaurnong iti pagbalay na. Uray basik, basta ada pag naidanda. Nanakamero da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kan ti masakbayan to tagbalin a pamilya na. Ay, ganun to nga tabot nga nakam ti anak ta. Umad-adon ti putot na. Ang maging gaita, di na pa'y lag sa apul mo iti trabaho na. Pagbagat talatan, bareng makapanunot to. Lisa, apay no agawid kayo pa'y ang ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau dagiti aga-ama. Tsak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yo. Amangan mo kumaro ti uyot dan, makalang update ti asok ijay balay. Sumusunal nga min nagiti kakabsat ko. Kanuray dananang kan tatang. Sapay sa andarom mo ijay balay. Isu nga agat asok iti unag. Dabayag sabot tan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapanyilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, isu dalangan ati humayagpasyar ditoy. Kan may sa, nagawid na kita dua kakabsat ko. Ado kami una ije balayan.
Awan pagturugan ijay nanang. Tabas iti balay mi. Ay, kastaya. Kaano nga tangay? Amaadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayo na atani masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak matan. Magbagaan mo nga minajay anak may. Tangay, saan na kami ading-denggan na dadakil na? Sikan timang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng sikat ading na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di matlatag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Kada kami may timang pakpakan kada kayo. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami dis-diskitar. Ala, pasensya kayon ananang. Sana bale. Tainton makaanakak. Agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugan Ha? Kitain nyo mo basay, Lisa. Hawan trabaho yaw nga kasawa. Isuwa di kay anak nga na. Tawan mo't ipakan yaw. Kano nga ya mablesigan to'y balay mau kaanakan. Nalpas mo't tayo. Hinton no may alawas ante. Ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusan. Ay, no kayat mo. Nayunak me di mamatay. At datay tarakan me ni Uncle Mo apataw. 5 apataw adadakil lagi jay. Ning, nagadon nga yan tay. Saan na, nakababain. Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo di pang ibilbilangan mi kada kayo akakaanakan may. Manipod na ulila kayo. Kas la na kami di na nagkiliyaw. Ante, Isuwadi ka kadi agpapain. Tulong mimutkin ka, kanakan. Basit la ba nagdayta? Jimmy Baraw, umay ka mamigat di tabalay. Linayo na tinagluto, tainlakam ka. ha? Ay, sapay nakaluto ako lang tay. Ay napo, pangal daw to na ati linutom. Basta umay ka mamigat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan, kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Sara lang kan. Agtalo na klangay. Talunag ti talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko. Tandamot ngamin trabaho na. Ay kauun kaanakan. Sayang magjay talon nyo no saan mamulaan. Sabay medyo nalawa. Ay Wayne, dito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana lang ti. Ijayak ton balay amang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tagmay-may saka di tabalay mo. Kan maturog ka ba ikigdi dito'y balay. Ano kaya't mo kaanakan? Ha? Manyat serbiti pinaramin na balay na nga ay, no di na mapagturugan bakit? Kasi nga road. Awan kadkadwana. Naimbag dito'y balay. Tada tayo akadwana. Naimbag tulaing mga sawan. Hadan to kadwana. Agam, awan sapay mo yung kibay. Ewan pa yan tay. Uwan, may mayat mo't laang no. Agtalinaid ka aparaw. Ta narigat tipiyag itan. May mayat ti single ka na yaw. Tawan pampanunutam. Bagim laang ti itigudam. Apa papanawon da kami dito'y balay nanang? Saan kayo wapapapanaway? May mayat mo't laang no aglasing kayong iti pagnaidan. Tapno amuyo ti awan kada kayo. Kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga trabaho? Anya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutan. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Ang makasuro kayaw nga agtiskitar iti kanan nyo.
Nang runakot na umad-adam, dagiti anak mo. So, sapay ko ma, saan nga saksakit tinakam mo? Wain. Kay, kapanan mi nga rodon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapulak, iti pag naudan yaw, anak ko. Jimmy, kanakan. Umayak man. Ay, sanay ko kaya. Wain, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Ataw, makaamu ka namang luto, Wain. Allah, inlak aman dak marin ante. Mababain akon kada kayo. Nakasingsingpet kayo kanyak. Ay, na, antay takamanin. Kasla anak nga rudain, ti pangibilbilangakin kakaanakan. Ay, huwag gayam, Jimmy. Aday bagak. Sapay kumataw, manugot ka ito dahito, uy. Ha? Anya na ante? Apay no, agnaid ka laangan, ije balay. Total, awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan ante? Ado tayo agkakabalay, no? Mainayo na pailang agkabalay yun. Saan ka anakan na sumublat na insan mo anato, kanti pamilya na dito'y balay mo nga agnaid. Ha? Ay, awam mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Takas la agkabsat kayo. Uray agabang dan ano ko. Ay, kwa ante. Ay kaanakan, agpakpakaasiak. Naimbaglakin ka tagmay-may ka. Nainsan mo, nagaduda. So may mayat no mailasin da iti pagnaudan. Umay kan agnaud di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay, dai na. Agyaban na. Uray, agabang da. Ay, kwa, kanakat. Manungay ti abang. Sana nante. Na makipagnaidak mo titilibre iji balayo. Iso santan nga agabang. Ay na, nakasingsingpit ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo iji balay mo. Awan mat sabsabali ante. Kan masyanak kamin karakwarda. Kan nasingpet danti ay kanya. Isa jak mabali na paayon ita. Kahit pag naidamon nga Iji balay da anti Eva ante. anya, no kasta, agsinukat kayo ni ti pag naidan. Huwan ante. Kat kasanon ngay no mga sawakan, pag naidan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kami to iji balay ko ante. Ay, kita akaanakan. Di ka unag taltalagtan At da sabali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At da di yu amo nga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo, tano mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Auntie Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singput ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingput lang. Tapno maalan na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka kanayon tagdisdiskitar. Nasakit nga rod ti ulok arumwar. Nagpudot. Agaw-awir ka nga raw ta siyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Ala, ipaitam ni baby di ta indayon tabataya. Sadyanak pa'y langit Ay, isumilat ta ti aramid dyanak ta iba. Sa dumilat ta. Maturog lat kukuen na iji balay ni Jimmy. Ay na, problema doon data. Tinapatay, limasin dan iti pagnaidan. Ha, saan ako na ma-stress iti anak dan. Ken adan balay na. Kanya balay na kay bagbagam. Ha, kaya ko asawan, adan libre apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Ta saan da ako kwa dayjay. Ay na, saan to apapanawon ni Jimmy da? Tanasingpet ti ka anak ka. Kan iso nga raw ngay nayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay.
Tapno di mapapanawin da nataw ije balay na. Kay, kasano no mga asawan? Pangipalayan na kumay, di agbalin nga asawa na ngay. Ay na! Sana bang asawa ni Jimay? Ang laklakay kanwa baraw. Kastatin baga na kanya. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Imbayag ko ni ti utang ko ami nagpaagas ko ide iti day di tatang kenanang. Ha? Siyak may tinangi papa ospital kadakwada ide. San aya? Inggas-gas tusak ida. Nakautangak iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni ti utang kaw. Tangay di mo kaya't nagtrabaho. Bantayan na kiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay, kayo na. Ang pagtrabaho, maya. Agabrodak. Pagabrodan nakti kasinsin ko nga damot lay ja abroad. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta? Kat kapilitan at di ka magtrabaho. Dumakdak ka lang nagiti anak ta ngam awan pa'y na trabaho. Ay, diyak ka ba ilan nabantayan amin dagiti anak ta? Iso nga, agpatulong ka kanina nang taalaan natin nagdumang anak na hindi balay ta. Anya? Para day talang di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti babasit nga anak ta hindi balayaw. Agbati ti inuuna kanti may kadwa. Ta isuda ti bantayak, bakit? Anya? Daw. Portaman may. Awan kwartak nana. Sakit di ko mati kanyo tanay. Awan igatang ko iti bagasmay. Anya? Ay, manunabulan ni Lisa ijay abroad. Ngam awan pa ilat impawit na. Hindi mangarot agparparik na ti awanan pain a babae manipod nag-abroad. Anda siguron lalaki na ijay. Anya? Ay, awaga ma. Tumawat ka iti kwarta. Anyat serpina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwartayaw. Ha? Pagawidom langay, nukas tamot lang. Di nangarot sungsung batang ti awag ko. Iso masuruna. Ante, anda ka doa kasi mang pwet. Ni Jeline, Nobiak. Jeline, nyantik. Naimbag ng oras yun, nana. Na, kano pa nga at danubiam, Jimay? Nakaamuam kan kuha na ngay. Basta na kami da. Dito'y unang tipagsasaritaan tayo. Saan anita ayan tiridaw? Tunay kan aya bakay? Ala. Sumrek kayo. Ano kasta, mag-asawa ka, Jimay? Uwanang kan. Umdas mat siguro ti ornong ko pagkasaran may itinobyak. Kan oray simple lang ang kasaran. Wen, tanay, ang mga nubala kayan ka baraw. Mag-asawa ka pa ilang amin, Jimay. Kainagrigat ti adda asawa na. Mayabaw, hindi ta asasawa. Apay aya nga upaya ang mga asawa ta kaanakam. Kakasapulan na nga ron matikadwa. Ay kay, kasanun ngay, numangasawan. Pangiyawidan ng tungay, iti asawain na. Kayawid na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawin danataw ijay. Kanabayagdan nga nanaid ijay, Jimay. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawa. Basta di mo papanawan ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadata ti agkalaban. Apay kay akasta ti sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimay. Nasaan mo ako ko dayjay? Tawid ko dayjay adaga. Ngaminted ko laeng itinatayon ngay nayaw, Jimay. Ta, masya nakin kwa na. Isuma iti impatawid nakin ka. No kayat ko asublian dayjay, mabalay. Ay di mo amuti bagbagam mababakitan. Nagan mo ayatin nakanagan iti titulo na dyan daga. Ako lemon ka, Arthur. Awan bibiyang mo iti daytoy, naawatam. Na. Ulitan, Jimay. No mga asawa ka,
Dito'y balay, ti pangisang petam, iti asawaam, ah? Di mo papapanawan danataw, ijay balay mo. Nawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikid mo, at inakaya ta para ken ka. Pasensya mo niya, antek, Jiling. Okay lang. Aw-awatin talatan. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak polos ni namnam at ikas di nga ramidan ti ikit ko. Isumat lang na kasing singpat kanya kiti kalabas. Gayam, alda sa bali agagam na. Ala, ikararagat talatan ni ate. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y palay ni Jimmy. Palay mo ten ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mabali na papanawon danato dito. Lola! Di tatang! Ay! Baybayan nyo nung nakaturog pa'y ti amayaw. Agring tulatan no kayat na. Lola, saan may matan na maring? Saan sa matan nga gang angas? Anya! Ay! Anya ka din dito nga ibagbaga mapap! Nan! Intaman kita ti amayaw! Nato! Anak ko aya! Apay gaya nagsapat ti ipapanaw mo! Kasadong dagiti anak mo! Anak ko aya! Alaak dagiti anak ko. Tagnaid kami ni ije balay dagiti dadakkel ko, nanang. Ay ket adakin kaday talisa. Tanusyak, wan maikaray ka may tulong ko kadagiti anak. Uwe, nanang. Maawatak dayta. Alagat dayto. Tatlo saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular. Saan nagaputan na tayon ti anak ko ket nawaya mo tin ngagsubli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man ba'y. Sa ko ituloy ti panagalan ko. Anak ko ti napadir ka. Ulag! Alay ko! Tinukaw anak! Anday ko! Kumusta niyan, te, angkal? Yawanan ba raw? Sana na isang kuntip yung dantem dito ospital. Ay, natayin dantem. Kaya po itigita, di karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na. Nakasubli kamutlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwanan, te. Dito'y kami ngagna ti asawa. Rumbang laeng, nakukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kamsat ko day di anting nga ibang. Jak kanunong anti mading aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na adu ti inaguman na. Ado nga amang titinawid na adaga ngam da kami akakabsat na. Ngam itata na tayon. Di na ngarod na itugot dagita nga inagaguman na. ante, Iso amaday tagagagom. Biyag. Titaw. Johnny, bantayan pa'y man ni baby, tada papanak. Papanam ayak at malaman, Jelen. Inak mangala iti cosmetics nga order dagiti customer ko. Malaman sa kalarumar. Kasangsangpot ko lang nagkapoy iti trabaho, kumor ka mo. Nakaluto kan? Saan pa'y Tanaga dumatiin sambot ko nga inarami di tayo nakaturog ti anak ta. Pambaritis mat ngamin ti anak ta. Di na kayat ti pa'y diso. Nyamot ten. Labambanog da tao nagkapoy iti construction. Siyak pa'y latagluto mag. Agda ka lang arudan iti balay. Oy, senyor. Apay ti kunam nalakat ti agyan iti balay?
Ay sus! No amom lang ko matirigat yag tagibalay. Panunutam kumamat, Juni. Agluto, agdalos, aglabakan agaw awir. Sakto pa'y lakat agpuyat iti rabi eh. Tamapuyatan akmat iti anak ta. Naimbagkan ka! Wen! Huston! Nangabak ka, Angeling! Ay! Makauma ti kastoy. Nakaluslos siya ngak pa yung nagtagtagibalay. Iso asumapulak iti pagtrabahwak. Anya? Kita sa nundan akta. Asino ti mga awirgin ko na? Iban ko iti balay dananang ah. Saanan ang masapol ngagtrabaho Ay ka? basta! Agtrabahoak no ko na agtrabahoak. Awan ti makalapad kanyak. Di sige. Makamu ka nga ron ta. Awan tumutlat maramidak nga ura niya pa'y ti bagbagak. Narabyan ka man na si Mangpot, Jeling? Apay aya, nag-overtime kami nga rod. Imposible mo dahi na. Kanayon la akastan. Basit la groceria di pagtrab-trabaho ko. Nag-overtime ka. Kit no nagsapang agsirsira di groceria pagtrab-trabaho. Kat, anya ko maita. Napan kami madla nagpasyal ka dagiti kakadwak ah. Kasla kalabalasang. Kakaiso na nga damat kwarta kapag lower ko. Imbes nga urnong tadda kumamot ipangkuam ka. Apo! Nakasaumat ni senyor. Ah, Apay, ik-ikan nakayamat iti swildom, June. kasano nga itag ko ti suldokin ka. Gagitimat la pagpapapintas mo ti kagatan. Maibos mo tatagos ti kwarta no Ay na, agulimag kan! Sana tila ibagbagam. Tiket di ko nam talaga nga imot ka. Sana ka imot. Aklunam ka din, June. Imot ka nga asawa. Sige! Apo na yan. Padasam nga idiso talayat mo ta ipabarangay ka. Sige! Idisom! Nanang, at ka dito ni Jelen? Nay, apay, di na impakadakan ka ti ipapanan ijay syudad. Anya? Nay, saan mo't nanang? Kado na sapaan nagluwas iti agsapa. Anya? Lukas ta, saan asimre kiti trabaho na? Saan ta nagpasyudad nga road. Anya daramido na dyan, nanang? Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel kanu ti sweldo na ijay. Tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Anya? Ay, sapay jak makontak ti cellphone na. Hello? Naimbag man tayo mawag ka, Jelen. Kalpasan ti mano abulan. Sa kala umawag mo. Apay, awanan pakibiyangam itanak mo. Isumarod kayo mawag ta kumusta ti anak ko. Kan, ti anak ko lang ti makagapo, ha? Lipatan na ko, tadan sa bali nga asawak dito yung syudad. Anya? Kanayin tamad lang aga pa. Isungag sila talangan. Apay, ti ko lang nasakit tinagam ko. Awan bibiyang ko. Aramidon ti kayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo a pinanawam dito. Wan! Ang pau-itak iti kwarta basta adda. Ngam no awan, pasensya. Anya? Ay na, talaga asaanan ang nagawin siya anak ko, Barok. Awan nga ron, nana. Ngayon awan problema kanya. Tauray siya. Naumaak malaking kuwanan. San kami ngagkaalaan, nana? Ay, aniyan. Nasurok la makatawan ang nagkasar kayo. Ngam nagsina kayo matan. Nagkaskasar kayo pa'y langarod no kastama lagayam daramidan niyo. Diyak mo't namin amo kasadya iti ugali di anak yun, nana. Nangato ti pride na. Di na kaya. Di agpasakop kanya nga asawa na. Iso baybay ako. Awanin pakibiyangan kinkwa na. Gan awan matin pakibiyangan na kanya. June. Ayun gayam, nana. Ano saan nyo pa'y langarod nga awirin tanak niya. Tada kayo matlati makatulong kata kami. Nala, wun, bantayak ti apo ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw away. Yun kanakan. Kaya't mo ti sumurot kanya kay jay lugar da bayaw ko. Intag trabaho dyan. Anya trabaho ngay anggal. Agsikyo. Anya,
Agsapsapol nga min ti agency mi, iti kadwa mi. Bagay mo na ito, trabaho, kadakil ka tao. Kan nabiskad pa iti mamagay. Anggal. Nalaklakan na dyan trabaho. Ngam di construction, nagdagsan. Nagrigat ang construction. Inal daw ang mainitang ka. Naimbag pa di gwardiya. Tasan una narigat ti trabaho. Pinapintas di agency ngayon ko. Taon time. Ito pa nagpasuldo na. Tas ladyak mapanawan ti anak ko anggal. Maya dayon tong ti anak ko kanya kung bilang. Ay na. May ruwam mo tumilaga. Ito may kawa ka lang, kita mo. May ruwam mo tumilaga. Minsan wa problema ang tipag na itam. Adda tayo kwarto ng abanga kita. Pagguduan tanto ti abang na. Sige, panunutak pa yan bag, anggal. Awan ti pagdanagam iti apo ko mi. Saan mi abaybayan, Junay? Agyaman ak na lang. Saan ngamin ang masangon ni tatang ko, nga si kasuwan ti anak ko. Isuada kayo na ati pangibatsakan ko na. Wen, alaagan anos ka barok. Awanan ni Jilin nga anak me. Linipat na kayon nga agama. Kanuray da kami, saan na kami na malagip. Tadi na kami bay sa rongkara na. Ngunit arot paibaan nyo na. Ngunit tikat na aramidan. Makamon itibiyag na. Angam no daduma, madandanagan akmat barok. Amangan mo't no danda ka sa napasamak kan kwa na. Iso asaanan nga agparparik na apulos. Ay, saan siguro na lang. Talaga na siguro adinan kaya ti agawid dito eh. Oh, anya? Kumusta ti umurang aldaw mo dito yung trabaho mong karakan? May kawak anggal. Kasladyak pala unay amo tar aramidag. May awam kan tumalang dun eh. Kastila ti trabaho dito eh. Ag-check up ka dagiti bag, dagiti sumbrak dito grocery. Amo mo tan tar aramidag. Tayo surok mo tan kang kasaan. Buwan anggal. Agyaman ak. O sige, panawan ka na. Tama panak mo tan itayin ti trabaho. Dito yan, Manong. Idi sumlatan dito eh. Taguray ako na iti taxi dito eh. Agyaman ak, Manong guard, ha? At, alaan tayo ito eh. Tip mo anang ibagkat iti kargat. Ala, saan na natin? Tuwanan yaman na. Alaam kit din. Manumot lato'y 20 pesos nga itad ko ngay. Alam lang. Agyaman ak nga rod, ha? Ada taxi. Sige, ano na. Siya kunti mangipalugan iti karton na kargam. Ay, agyaman ak, Manong guard. Thank you, Manong guard. Bye. Bye! Nagpintas mo tanday siya, babae. Agsinumbangir ti dimple na. Napo daw. Kan atidog ti pangulutan abuok na. Adawalit. Aking pitaka nga tayo ti dayta. Allah! Natinagsamot tayo siya, babae. Iyak mo nasiputan no isuti nakatinag iti tayo ito eh. Kita akman. Amangan mo no adda ID na. Adda ID dito eh. Isu tayo ito ito siya babae. Wait. Adda kontak number na dito eh. Dinasayat. Awaga katagosan. Ala, thank you talaga, Manong guard. Johnny, tinagan ko ating. Agyaman nak, Manong Juni. Ay, naimbaglakit din ta si Katina Kapidot. Kat naisublim adagos kanyak. Napapatid nga minti karga to'y wallet ko. Agyaman nak, ha? Awan na nyaman na ating. Ay, sumrag ka pa'y, ha? Ang merienda ka pa'y. Katuan na. Agyaman na, ating.
Awanan na kumani. Ngam, kabayatan ti panagkuyukuyog ta. Na-develop direk na ken ka. Ha? Iso na di kita. No ipagak nga. Agayata kon ken ka. Ani. Di ka madanakan. Ngamin, agpada ta itirik na. Ha? Agayatak matankan ka. Agyaman na kani. Pinaragsak na kitikas taulan. Uray siya. Nakaragragsakan man. Iso ayam amu ka iti inak, Juni. Nataergayam to'y nobyom, anak ko Saan man, Nana? Nasingpot ni Juni, nanang. Nagagatpay. Madlaw matitilaga na nagagat. Kaano nga iti panagkasaryaw? Nagsimpa kayo kitay, tapno maadanak matiniti apukaw. Ala ni nanang. Agmay-may sa ngamin nga anak ni itiday di asawak ni Adi Barok. Iso ano mabalain? Aganak kayo iti adaw. Iso nga agasawa kayo kitday, takaubingan nyo pailaan. Ala ni nanang. Tila ibagbagayo ngamin. Kitaan niyo man kat ni. Uray laglablab basitan ni Juni. Napauli magkamangagpaison baraw. Agam, gusto lang dya imbagak saan aya. Agsimpa kayo kitdin, taditan tumat lang titurungan niyo. Apay, di ka makaid na. Balikig ka, balikig. Saan ka makatulog? Gamo man yung taladawan dyan, Ubiam. Anggal, ang panunutan ni Ani. Talaga, na-inlove ka kang kwara na niya. Jack, ilibak, Anggal. Agayata kong ginaani. Agam, at daparay ko. Awan amo na may papankin ni Jilin kente anak ko. Sabagay, nagkasar kayo magaming kini Jilin. Agam, ipagamlat takin ni Ade, ti may papangking kwa na Angkel, talo talaga ngay ayatin na kadyanubyam. Maawat natin na balawas mo. Iso may mayat mo lang, no agbaling ka nga honest, kini Ade. Di ka agilimod king kwa na, Junay. Oh, Juni. Itay pa'y lakit kita, anak. Kaslada kaya't mga ibaga kanya ka. Apay ka di. Ani? Oo, apay. Ada ka di problema? Ani? Ada kaya't kung may pudnugan ka? Ha? Ni. Anya data? Sinsya ako, Ani. Nabayagan na kaya't ko tagpudnugan ka. Mabuti nga. Tama ka no, panawan na. Anyat kaya't mo asawan? Pakawalan na ko mano, nagilimatakan ka. Ngam, at nasawa. Ngam, nabayagan na nagsina kami. Kat adamay sa ka anak mi. Anya? Pakawalan na, no ito lang ibagakan ka tagpaysuhan eh. Sabay ko ma, tasan ka kumayakay kanya. Ani, sorry. Sige. Agawid tan, Juni. Ani, saan ta pa yan alpasanangan ah? Napukawan ti ganas ko amangan. No di ka pa agawid. Umuna ako. Ditakan. Ani, Ani! Uncle, pinanahon na kong tinubyak. Awan maramidan tara. No talaga, adinakan kay at karakan. Awatan, tigasan mo. Uncle, tiyan mo, balhin ako na naragsak. Tiyan mo, nasarang akong tibabae para kanya. Gamabay kas chay. Pala,
Ipata mo ni anay. Di mo mabaling nga ipilit ti bagim kang kuana. Nasakitan laki di dayjay. Tatiam mo na, baro ka pa eh. Wananggal, basol ko. Gamin, nagilimad agkan kuana. Ay, gusto lang ti panggandang mo, anak ko. Pagandanom ngay ti ulbod a lalaki. Ken uray nagsinada iti asawa na, saan kayo latta makapagkasar? Uwan nga ron, nana. Nasakit ti panangisina kon ka ni Juni. Ngam kapilitan nga aramidag ti kastoy. Tamok asaan ani Juni ti lalaki a para kanya, nana. Ha? Jilin, anak ko! Kumusta kayo, nanang? Ay na, si Katirong ba nga kumusta at taape akas tamad tan tilangam? Ape nagkutong ka, kankaslag ka, kapsot ka. Ay, sobrang ka mampay. Agyaman ak, nanang. No da kami nasayaat kami akanayon, da naa sila ta ni Apo Diyos ka na kami. Ape nagkutong kamot kan anak ko. Kan bimakit kamot tan iti kasta unay. Kan ngimisit ka pa yun. At nanadagsan na sakit ko, nanang. Kat panagkunak. Umadanin ti apit ko. Anya? Agduduom aklab, tinagtrab-trabahwak. Kat agduduom amat alalaki, tinakikabkab-balayak. Aging ga nakaptanak iti saanan ang maagasan na sakit. Anya? Na, apay ngay akas tamad tan tinagbabanagam anak ko. Pakawanan na ko, ma. No pinaybayan kayo iti anak ko. Ay, Agbababawi ak. Ngam nalanawan ti amin, nanang. Iso apakawanan da ko, ma. ay, nalaala anak ko. Gusto hindi ka nagsangit. Agkamang ka ni Apo Diyos. Kay sulaang ti makaagas kan ka. Dumawat ka iti pamakawan. Kat dawatam ti kaasin ah. Tapno aging bagkan anak ko. Kumusta ka, Angeline? Podlugaya mo nagkutong ka. Tandang di ka pa yan may lasin. Kapoy ti kastalangan. Nakapsot ako, Julie. Naimbag mantas si marungkar ka. Sa anak lang ang may sumarungkar. Dito'y akong balay tananang ngagnaet, Jilin. Ha? Kahit ka nga si Kaswen. Umadanin ti hapit ko, Julie. Adan taning ti biyag ko. Saan? Di kagsawit ti kasta. Pagimbag ka ba? Awanan. Nakapsot ako. Nasaya ata, may ka. Makapagkidawak, iti pamakawan ka. Gapoy tinagpasulak iti kalabas. Ano tinagpasulak ka? Nagkurangak iti anak ta. Namuha ko ti amin tinilanak. Isuat imon binsa-binsahin nga ibaga. Tamabanlo ka lang agsaho. Basta siyak, napakawan kan. Kan, asan na si ka tinakaarami ti basol. Ura siyak. Tabayat ti gawan mo. Nakirelasyonak mo dito sa bali. Isa pakawanan na kumamat. Uy, saan ka kagura, Johnny? Maawatan ka. Masyara ko na ikirin kajilin. Nakumata saan ta nagsinsina. Nalabit. Saan nakastoy tinagtungtong palang. Basol ko, Johnny. Basol ta adwa, Jilin. Isumag pinakawan ta ko man. Kat babay man lang iti panangasikaso kan ka. May paritlak. Tinakaro pa nagbabawik, iti nagbasulak, iti kalabas. Ayayatan ka, Jenny. Ayatan ka ba, Johnny? Di mo ko mabaybay, ante anak ta. Iton, awa anak to.
Anin ni Jeline, nanang. Uwan karon anak ko. Una yan. Apag biitla anak ka na tayo ta anak ko. Ngam na tayo ba't agusan. Nagsakit. Di pa parang mandarak yun, nanang. Masapon nga klunan tayo, ti amin. Ti pagyamanan tayo. At dati anak may ngayon bati na. Amo ka laglagi pa tayo kan kwa na nanang. Biyang tita. Rufa, italag kunta anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayaan ni Celine. Wala nang. Di mo pa katanagan to anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na ka din ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta koon. Kina, jakon makapangan. Sana na sumarak ti taraon kanyak. Alaan na ko ni Apo. Mana? Di mo ko mabaybayaan di anak ko, adik ko. Dahil talaan di magpakaasikan ka. Celine, agaukan tamangantan. Ni nanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Sana na makapangan ni nanang mo. Mala, agaukan. Inak pumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige, sige. Agawa ang lulot tani. Mabisin na kon. Apingatan. Celine? Celine, apa yan? Ni nanang, auntie. Sana nga gangangas. Ha? Manang? Manang ko! Rabiin si Lynn. Turukan. Naitabo na ni nanang mo. Aklunan tayon tinapagtingan. Ano? Talaga akas ta. Nadaan mo't nga ron itinadagsin na sakit. Awanan ti inak, auntie. Ti patpat gakunay nga ina. Ala, talaga akas ta. Mapan tayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo laang nga agigitan? Ada umun-una, ada mo't maudi. Asa na bale? Taadak nga antim. Imbilin na katiin ang kanya. Iso, di ka baybayan. Ang yaman ng auntie. Basta agsingsingpot ka ha. Diyak kaya tisukit. Masapo la surutem amin apagayata. Nawata? Uwan, auntie. Silin, rumwara ka. Kaya tamangan lumarabya na kasi mangpet. Agluto kanto ni tika na muan. Uwan, auntie. Papanan nyo ka di. Nakagsapul iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya nga Rofa. Adda na sa pulam, agtrabaho itiklam. Ay, awan pa'y nga Rodjelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inufaran ko may tidakil agatad Di dalat takayat. Siyak nga minin Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalin kami. Danda na ag-expire kan. Ay, unay mo tikasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya.
Ngem nutila nga. Saan pa madlaw? Kan nalaingak nagsama. Ay na, madlawan ni tirupang ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga trabaho itiklam. Iso pasensya wan. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo. Madungay? Basta ada nga rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho itiklab wan. Jay ubing, sexy, kinapintas. Ape akit kitaan na kanti. Bababa pa nga to di pa nang kitam kanya. Napintas ka, Silin. Tisukog ti pamagim. Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pa ilaan. Ada nga ta mangawat kanya kiti trabaho, anti. Ada, Silin. I-rekomenda ka iti kanyang ko. Anya nga'y at trabaho, anti. Restaurant sa pagtrabahuam. Agbalin ka, waitress, kaanakan. Diyak lang pagarop nga da napintas aka anak ka, Rofa. Asino pa'y kumapit timawidan na no saan asyak nganti na. Matayumat Agong langin kan agtuman, Kasta mo tentikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido kan nga trabaho? Jak pa'y kabisado ti aramidak, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahil ito iti ibadong, Silin. Ingkan agsukan iti dressing room. Anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Alaki din. Mayroong kanto. Ingkag sukatan. Wah. Ano sangitan nga Alan. Ay, mayroong kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kagtanag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idirabi Adoy, anti. Oh, nakaado ka Ada amin nandito Wan. Anti. Apay nga sahit ka nga Jak kaya tandag trabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, kanti. Sana mabalin? May mayat ijahay, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Kano makaurnong ta, aginrol kan iti koleyo. Basta jak kaya ti jayin, anti. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten! Sa baliak na makaungutak silin ha. Tandaan am dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana bali, tapaawid akmatan. Sige, pakaamu kayo, sir. Sige, dituya kun, sir. Kat agyaman iti pa nang itulod mo kanyak. Itulog ka naging ganita balayo. Ay, saan? Agungot nga antik. Istrikto nga min nga antik. Di ka madanagan. Sakti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Anti, anya ka diti nagsarsaritaan yo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag ngamin ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamak, may papankin ka. Kaya't nakakanuwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal. Uwan, anti. O ano kasta nga rod? Awaten ta ti jaya na atulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kanwa na. Ta i-shoulder na amin pati pag naidam.
Diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela auntie. Ngam diyak kaya ti pumanaw dito Ammo, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot ken kuana? Di ka madanagan. Nanasingkot da jay atao. Dita pa yung nayamang mo day dya tao auntie. Yapo, madlaw mo ta nasingpet. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, silin. Di kagbabay na kanyak silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong, kunang kanya. Dua kami, iti papaunin dito balay. Agsingsingpot ka, wen? Agadal kan doon na imbag. Tano ba katurpos ka? Uray agawit kanto ni Jibalayo. Wala, umay kan. Taitulod ka iti agbali na silid mo. kasla na singput-mut ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito ng EJ Club. Sabay lang ko mga rod na matuloy ko ti arapahaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, ato yan ti bayad, tinlakom abag, Jello. Ay, talaga nga do ti kwartam itarufa. Apay, nangalam iti kwartam. Ay ka, nadiskarte akmut, ah? Apay, si kalaan ayan, tida kwartana, Jello. Agdan sa sugar daddy, ah. Ay, ano, sugar daddy nga ipagbagamot. Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko meten, ti bag mo. O anya, naka-enroll ka, Silin. Uwen, Manong. Pero kumusta? Magusto kami ti pagadala na nag-enroll am. Medyo maikawang ang. Awan na mamuki jay ngam okay laan. May ruamak to. Basta nagsing-singpot ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanya. Kadi naktubtog nga rin iti kayat ko, okay? Uwen, Manong Jerry. Wala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwara. Agdigos ka man na, tapno presko ti panaturog mo ito madamdama. Siyempre, naglingling-kat ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ikaw shower rin. Tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay ay masapol nga itrangkam ti ridaw ti silid mo, Silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka matulog. Anya, apay nga Ay ya. matimbagakan ka nga tulnog ka kanayon kanya. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Di ka nagkagkat, Silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sika ti arapaap ko nga asawahan. Mala, mangan kan, balasan ko. No, saan ka na daw ije pagadalan niya, wine. Uwen, Nana. Na, ay, nagsangit ka iti rabi ay, anya. Ha? Nagugaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag dagita matam. Awan day jay. Nana. Alala, jakon agdamat. Tamuklatan nga dapat dadala ng balasan ko. Taab-abu ko ni Jerry. Ha? Anyat kaya't yung asawan, Nana. Madamag kumalaang balasan ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpot kayo, Nana. Isungag talagak kada kayo. Idida mo. Naku, Nana, at tulungan na ka makaadal. Ngamtsak laing pagarup nga dagayam sukat day tapa ng tulong na kanyak, Nana. Ayam ta nakasta titurong na. Hindi niyam ambo nakakanyak. Naku, Nana, akayat nakaatulungan. Iswa pinagnaid na ka dito'y balay na. Agam abok ta nakasta titurong na. Nana,
Saan panagpadakos iti amok balasang ko. Saan lang asikan tinultulungan na. Adong tiinsang-sangput na dito'y balay na at tinultulungan. Pagadalon na. Kun agbalin mo ang asawa na. Ang awan nagbayag kadakwada. Di mo ipagpagakan ko na daytoy kaasi ang tuman pagsasawan na. Ibagbagaklaan mo ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti denan ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apa yan naladaw ka nagawin? Na-traffic ka, Jerry. Jerry, Ulbud ka! pudno tibag pagak. Teko nam giti, ang dalalakim. Sana pudno dayta, awan lalaki. Ada! Manipo dita, di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Happy nga bawag ka? Auntie, di nga kaya kaparwaran ni Jerry dito balay na. Kat pinagsardan na kung nga eskwela. Anya? Apay ka no? Ada sa bali a plano na kanya, auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali atabak na. Saan ka nga, Grigat, iti sidong na? Diyak kaya dito, auntie. Agkabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na Di mo aramidin ti di na kayat. Yapo, agsingsingput ka nga min, Celine. Adit, narnakanan ni Jerry. Aginayad ka bumangon. Tarunwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawis ko. Tamangan numalukag da iti atao. Tiwalit kan cellphone ko lang tandalaag. Diyos ko, tulungan na ko ma. Yadayo nakiti da iti atao. Agyaman ak, nakapanawak matlangan iti da iti abalay. Diyak ka mo no sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawid iti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nang ba't nga ipasubo. Iso na say-sayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita. Awanan. Nadadaanan ti masakbayak. Diyos ko. Tulungan na kuma. Si kanti pangital ka kiti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan. Kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss. Pulis. Apay ka di, sir. May pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isa nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Taing kagkape. Ato ti kwarta. Ikagkape. Para bangunan. Kat agawid kang tumutan. Ato ti pagpletem nga agawid. Awan balay ko a pagturugak, sir. Awan paggawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Uli la akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana balay tanalpasan ti duty. Napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No, agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan wag naman gundaway kan ka. Ano nagitiwalang ang lalaki dito Iso delikado. Kunak nga agsapo laki ti pagtrabahwak, sir. Ngapawan mat amamok dito No kaya't mo,
Tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan natin mang kadwakan ko na. Nukas diyang awana kay Jibalay. Patpatgak ni Lola. Taisutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan ang ina. Kinapod no na. Nasaan tinapalabas ko? Dagiti nagdaldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka ng baybayabay kanyak. Pinagadal na. Aging ka nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka? Kasi kaso ni apong ko. Sige, sir. Kayat ko. Amo, mapok. Nagsingpot ni Celine na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw abalasan. Sana kas kadagi tidak druma. Nangkadkadwa kaniyak. Naguhulong na. Hanggang ni Celine saan? Nasingpot abalasan ni Celine. Kasta ka di Lola? Di nasayat, no kasta? Misula ko man di asawam. Anya? Kaya't ko ni sila ngagbaling asawam. Nasingpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga asawa, Lola. Kunak man, diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang gamita, mabalinay. Dan kurso na ka para kin kapok. Ni silain. Agyamanat, tadi nak pinarigat na tustos ni. Inaklon nak maglangan. Mabainak ko mga klon kan kakasaan ka maikari, June. Ngam, ayayatan kamot ngaminan. Agyamanat, ayayatan kamot silin. Ken awan terong bangay bayin mo. Taura sino ka pa'y? Uraan niya pa'y kinaglablabasam. Ayatan kan tulad ta. Agyaman June. Kung nagdodya akong makasara kitikas kan kakasingpat a lalaki. Kasanungay, agkasatan? Kayat kan nga kalay sa? Sikat ti makaam mo. Kayat kumatan ti makikalay sa kan ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka, no ita lang ipasyar ka dito'y June. Amo mati makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin, jak kaya ta makita dayto a lugar. Maawatak day ta. Hala, dumsag ta nga roden. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Silin! Si kakadidaytan ka, anakan? Uwan, auntie. Ape akas ta tila ngayo. Ay na, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Hindi akong makakita. Ha? Apay, auntie? Ay kwa, inapiktaran ti sakit ko, ti panagkita. Kan, jak makapagnan. Tapo ti din, ti may sasakak. Anya? Nakaroon ti sakit ko, kanakan. Tan na baybay up. Awan mo ngarod kwarta, pag-agas ko. Ururayak langan ati patay ko, kanakan. Anya? Ay, uwan gayam. Kadwak ni June. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano auntie. Kasya na ka ti Diyos, baro. Kailiw kunti ka anak ka. Italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Tsak amo akas to'y ti kasasaadyo. Siyak tirong bangagkid daw iti pasensya ken kakanakan. Gamin.
baybayan ka. Jak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas ka na ka. Sorry no, di mo natunoy, dagiti arapaap mo, gapo kanyak. Ala, baybayan yung dagiti auntie. Nayat-latan niya Apo Diyos. Taure kas di tinaglablabasa. Inturong nakmat itinasaya at atao. Nga iso tinaki asawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan akparakan ka, kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingkot a lalaki. Ta, karbang amat, balin ang naragsakan, kanakan. Kat, ulitak ate ag kitaw iti pamakawan kan ka. Silin, kanakan. Biyag, di tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabali manan apakasaritaan. Dito'y drama tayo, biyag, di tao. Kahit kumusta ti panagdinlayo ken ni Ben, anak ko? Okay kayo kadimot laang. Wenanang, naragsaka, taado ti kwartak. Magatang ko amin akayat ko. Main, anak ko. Oh, ape akaslasan kayo naragsa. Akwa. Nakadkadlaw mat ngamin, anak ko. Akwarta laang tikinayat mo kan ni Ben. Ay nananang, di yun baliksan dayta. Noan niya timadlaw yun, isulatan. Di yun isawang pay. Ta sana mapaglibakan dayta. Ay, anak ko. Ay, wen gayam, adakwar tayo. Adoy, ikan kayo iti kwartayo, nanang. Sangaribo dayta, ha? Ay na, amangan no sa pulan ti asawam dagita itid mo kanyak. Saan, nanang? No intid nan kanyak, awanan ti pakibiyangan na. Nasimpot ni Ben. Sana naimot. Alaan yung ti kwartayo, tapumanawak matladagos. Ay katagyaman ak nga rod, anak ko. Sige, mapanakon. Indagas ko lang ti kwartayo. Okay, mapanakon, nanang. Sige, anak ko. Aganad ka iti panagmanehom. Ay, talaga nagpaliwan ti langat, anak ko. Manipod na ki asawa kin ni Ben. Kaslag lang-langan abak nang. Di ko tse pa yan. Ben, honey, naala mo ti pensyon mo? Intong bigat, honey. Honey, tay allowance ko, ha? Di mo liplipatan. Wan, malipatak ayamot na ita. Saan? Ay, wen gayam. Sukatak ko man ti cellphone ko. Apay, na umamadagosat. Kagat-gatang taladay tayo dinaminsan ngal daw, Jak gayam kayat dito a cellphone. Jak kursunada, honey. Anya? Please, ada ka barbaro kayat ko a cellphone. Isuntigatangan ta, honey. Okay, sige. Kas itiin karikin kay di santa pa'y ngagasawa. Itid ko amin nakiddaw ang kanya. Ay ayatan ka, main. Ay ayatan ka, mat, Ben. Honey. Kat, pangtadam nga rodan iti may sa pa cellphone mo, honey. Nakagatang kamutan iti sabali pa cellphone mo. Kwa, itad ko na kaninanang ko. Sige. Sikati makaam mo, honey. Thank you talaga, honey, ha? Nagsayaat ka kanya.
Awanan ti pangisukatakan ka. Sikalaan ti ayat ka. Aging at maudi nga angis ko. Kasta akmatkan ka, Main. O sige, agawid ka nga roden, honey. Inta pa'y mga mabisinak. Kalpasan na ang pasyartan tupay. Ha? Kwa. Adapi ko mapapanak, honey. Sa dino? Kwa, nakita ti cellphone ni Nanan. Uyugan ka na. Tuwatan ang mapan. Tayo pasyaran ni Nana. Gumatang taniti ka ng tayo. Napno, pagsasangwan tayo ijay. Saanan, honey? Agbati kanta mabiitaklaan. Agsubli matlaan tagos. Anya? Ay, awan mood ko itang aglower, honey. Baliwan tandun tagkuyog arumwar. Inakla ito ti cellphone. Kalpasan na. Agawin ang matlaan tagos. O sige nga ron. Sikati maka mo, Main. Itakas na nga ron na dyan balay, honey. Tala mo ti kotse. Well, honey. Thank you talaga. Sir, awang ka di pa ni Main. Nakaluto ak nga minan. Awan pa'y nga ron. Diyak makontak ti cellphone na. Ha? Napanan na nga rudan ngay, sir? Kuna na mapanala ito ti cellphone ni Nana. Awan mo tan. Anya? Ay, makapadanag mo ti asawak. Ay, di kayo nagdandanag, sir. Tapuso yaw. Paumay siguro na ijayan. Pawidan. Nay, adawag yaw, sir. Pagyaman ak. Hello, Main, honey. Ayan mo. Hello, honey. Sorry, ha. Traffic. Kanlo ba ta kitay? Ayan mo nga rodan. On the way ako. Traffic laan. Okay nga rod. Sige, tagman-maniho ka. Agad ka, honey. Okay. Thank you, honey. Bye. Bye. Love you. Ayan na kanon nga, sir. Paumay ka nun. Na traffic. Ay, pinagdanagnak manen. Kunaklaki din nun yan tinapasamak iti asawa. Siya nang. Ada iba ka. Ay, apay gurdaw. Anyaman tinasagap mo adamagan. Wano chismais. Ni siya nang may. Anyat pagkikitaam kanyak chismosaw. Kumay. Apay iti mo aklunan day tangaw galay. Gano sigat ninyo si reporter dito yung lugar tayaw. Agtal na ka mamut siya nang. Anyat iba kang maya. Ni Main. Kanayon ko, matiliwan nga da kay ninawag na iti cellphone. Anya? Kay, among mga do ti kagayam na. Adaw ti barkada na. Ang mga numay sa kadakwada ti kay ninawag na, Imposible Gumaratigit mo ta makisarsarita iti cellphone. Anya? Kaya pasaray isipan-sipan na pa iti manay iti angay mo ka. Madlaw makilkilig yo. Unay mo day jayan. Anya? Ay, subsobraan man tis istorya maun. Saan mo ita? Pudnaw ti bagbagak kunak lang aruday. Ay sos ka. Di nakto mo patyan. Agtal na ka man? Amo kung ti style mo. No, sana masubraan ti istoryam. Makurangan. Makamo ka, ano di ka mamating? Nakita ka raw. Pakilkilig ka makisarsarita iti cellphone. Kasabali, ti isam na sika. Ay, agtal na ka? Ang mga no, damakangagkang ka. Ingka kagtrabahaw. Panawan na dito yan. Istorbo ka matititrabahaw. Ingka jayan! Ben, honey, ada ko makidawakan ka. Anya dayta? Ibagam, basta laki di ka bala. Mapakit din na dyan kipaay. Kwa. Hay, boring gayam na awan anak ta, honey. Main, pangaasim. Di mo kumamit kidawin kanyak ti dyak kabailan nga ipaay. Amumot sa anak ka makaputo, tabaugak kat nga rod. Saan mataparikot dayta ka? Adda remedyo iti dayta. Mangampunta, honey. Nukas na,
Kayat mo unti mangampon? Di mo kayat idi, saan ka di? Idi dayta. Ang amita, kayat kon. Maid. Kayat kun ti mangampun iti ibilang tanga anak. Sige, honey. Kayat ko launay Di pa lang ay pagpagangkin ka dayta. Di mo mo't kayat. Dakkel ko maitan ti anak ta. No nagampun ta idi. Di kag tanag. Dakkelan tampunan ta. Saan ta na problemaan ti mga awir kan kuana? Ha? Sino ti ampunan ta, honey? Kun mano, titawin na. Honey, iso ni Junjun. Ti bagbagakan kang ampunan ta. Junjun, iso ti asawak. Ngagbalin mo tan nga amam. Agmano ak, sir? Manutawan mo, iho. 20 kon, sir? Daddy, kunamon ka ni Ben. Junjun anak. Tamani po dita. Da kami nagiti dadakkel. Mami, kunamatan kanya. Mami. Honey. Kabagyam ka di. Wan honey. Anak ti kasinsin ko. Kasla kanakak. Apay. Saan ka nga eskwela, paro? Saan, sir? Daddy, marigrigat kami lang kami. Awan kwarta kami ang pag-adal ko. Anya, honey. Ipakitak ka din kan kuha na tagbali na silad na dito balay? Sige, honey. Makamukan kan kuha na. Ben, honey, anyat mako na mitampon ka. Di ka mandanagan. Nasingpot ni Junjun. Di mo sangat kaya't ngampunan ta. Pasensya kan, May. Naklatak lang amin. Kunak noobing ti bagbagang maampunan ta. Barumot gaya. Ay na, may mayatan ti kasjay. Tapno saan ta na problemahan ti mga awir kan kuana? Saan ka di? Wan matkit di sigurado ka nasingpot ni Jo? Wan, honey. Awan ti rum nga pagdanagam. Kasinsin ko mismo ti inana. May. No di mo kayat? Okay lang. Pagawidak nga rodan ti kanakak. Oray santa na mangampun. Oray awan anak ta nga rodan. Ne, sana kasta, honey. Kayat ko honey. Apay kiti na saan. Kayat ko, honey. Imposible mo daitan. Siya nang jakpat yan. Pulaos. Anya man ti di mo patsunan, kurdaw? Jakpat yan ngampun na dyan lalakay. Anya? Adaya, bekas na. Makaisa, makitipasikit yun. Baliktad nga isang. Unay mo na tama. Mangampong ka 20 taon na. Unay mo tangay. Lalakayan. Anyar di kaya mo nga ibagangay. Ang mukha, andamanin sa baling agtartaray di tautag maun. Ika man na nitita ka sa kay papananay. Ay, basta. Jakpat yan ngampong na jay. Urag pinustata siya na. Di makasaut. Manjak mo Naitakat ti pakipuspusta ka. Urawan. No di mo kaya't di saan. Ni Sir Binti ka pinusta. Oy, tangiwa mo. Intun mangag na ka. Ay, dakas ka kinisar. Hoy, anyat paginiin na rasaasan nyo dita? Makitam. Sikan tumang amin gurdaw. Agin nagdayo kayo manadwa dita? Ha? Wan, ma'am. Wan, main. Nay, agsarsari tadamin kanti ampun nay tardain. Sika mo kami. Anya siya? Sika Nay, agapapatan samay. Di ka nagananad. Sika tisan nga gananad. Isaus, anya nga tanga, ti pagapapaan na giti ha? Honey,
Rumor tayo tayong pasyar. Ay, maditirik na kani. Aglaladutak. Anya? Hindi. Apay nga'y. Jakman amo, honey. Si kalatan ti Rumwar. Awan ganas ko. Intag pa-check up Jak kaya tikas ta makit-kitakin ka, May. Awan sakit ko. Banog ko na siguro na ito. Napanan nyo ngamin ka ni John, iti Kalman. Narabyan kayo asimangpan. Kan inaldaw kayo na Rumwar. Papapanan nyo ayahan Awan. Ipaspasyar ko lang ang puntahan Madya talaga tirusok ko. Excuse me, honey, ha? Wag! Ha? Anyat mapaspasamak, iti asawa. Ben, honey, talaga ka di nga ay ayatan nak? Unay-unay, Main. Nga uray, makabasulakan ka? Mapakawanak nga ta? Dinak nga ta kagura, honey? Wah. Depende siguro na iti nakapasulang. Apay nga, Ben. Ben, aday pudnokan ka. Kat sapay la ko ma, tamapakawan kan maawatan nak. Anya day ta? Masikugak, honey. Anya? Masikog? Kasan mo na pasamag day ta? Sino ti ama ti sigog mo? Wah, ni Junjun nga ampunta. Anya? Ben, pagkawanan na kuma. Amo ka man nakawat ka. Amok nga yayatan na. Isama pagkawanak. Saan ka di? Lukas ta. Puno ti atap ko. Awanan ka itibain. Lik-lik-likag ti agpanunot iti saan na nasayat. Kaya ta panunutin nga na relasyon nyo iti bagpagam nga ang punta. Ngam ita. Si kamot la mismo tinangipot no iti dayta. Ben, ayayatan nak. Saan ka di? Mapakawanak. Sina ako ni Junjun. Takanayon matlati panagapami. Balang kontis ka, baba. Ben, pagkawanan na kuma. Ikari, kag balbaliw akon. Pumanaw kan iti sangwanak. Balang kontis, babae. Agnaad akon diti balayo, nanang. Di na kun kayat ni Ben. Ay, una yan tinar-aramid mo, anak ko. Di ka la nagpampanunot matan. Tiyan mo, mapakawan nagtasawak. Tiyan mo, maawatan na. Tayayatan nagkat nga ron, nanang. Ngamsaan matkayam. Uray asino siguro nga asawa ta agsaan itibiyang na. Talagang agsakit tinakam na. Agasam day ta. Pinagparang mo nga ampon day jay alalaki. Ngam, ay na, nagalas nga ramid ti kasta. Nanang. Nala, pag nakmam day ta, kanday ta ti maganab mo, tay nabusom ti kinasing patyasawam. Day ta ti dusam, anang luko kang kuana. Pagbababayak tinaramit ko, nanang. Mababain ako, nay. Gapo iti panagbasol ko iti asawak. Di mo gundawayan, ti kinaanos ti asawam, tapnawan to ti pagbabawya. Bueno, papagayam,
Ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.